Duha ka mga haligi sa Cebu Media kinsa gipasakahan og sumbong nga indirect contempt sa usa ka huwes nangayo sa husgado nga klarohon kung unsay ilang nasuwat o nasulti nga mahimong basihan sa akusasyon. Atol sa hearing kaganina, ang mga abogado nila ni Sunstar Public Standards Editor Attorney Patsico Ciares ug ni News Anchor Leo Lastimosa miduso og usa ka motion for a bill of particulars aron ilang maklaro kung unsay gireklamo ni Cebu RTC Judge Rafael Irastorza nga contemptuous kung pagbugal-bugal sa husgado. Kahinungduman nga si Irastorza mao'y ni kumbikto ni Lastimosa sa kasong libel nga gipasaka batok kaniya ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia. Sugin Limi, Ryan Sorote. Nagkatagbo pag-usab ang magsisibya nga si Leo Lastimosa ug Judge Rafael Irastorza kaganyang buntag human gipatawag sa huwes si Lastimosa uban ang kolumnista nga si Attorney Pacheco Ciares sa Sunstar Cebu. Ang duha ka media man gipatawag sa korte kalabot sa ilang mga pamahayag sa desisyon sa korte pagkonbikto ni Lastimosa sa iyang libel case nga gipasaka ni kanhi gobernador ug karon Congresswoman Gwen Garcia. Apan bot maklaro ni Lastimosa ug Ciares kung unsa sa ilang gipamahayag o gisuwat ang gibasihan sa pag-cite kanila sa indirect contempt. Ang primerong problema lagi, hay man ato. Like Leo, like me, I wrote a lot of things about the issue. But hay man ato. So you should tell us. Like kini, criminal in nature man eh. When you're accused of anything, you should be informed of what you're accused of. Gitugutan sa korte ang mosyon sa duha ka mahabig o gitagaan sila 15 ka adlaw aron sa pagtubag. Gikwestiyon usab ni Lastimosa nganong padayon nga nanghilabot si Irastorza bisan duna sila gisangat nga mosyon sa Court of Appeal sa ilang libel case. So I would like to believe, binangga lang gid ko ni Judge Irastorza, he cannot let go of my case. So I will respectfully submit to his discretion. Apan giklaro sa huwes nga hangtod nga naapa sa iyang sala ang mga dokumento sa kaso ni Lastimosa, duna gihapon siya jurisdiction ini. Giklaro sa ni Judge Irastorza nga di angay kadudahan ang iyang mga desisyon. But I would like to make this on record na ngayon kong pasaylo ni Atty. Ciares nga naangin siya ining kasuha. Way labot si Atty. Ciares ining kasuha na duhig lang siya. Ang sunod nga hearing sa kaso gikatakda kadto Oktubre 18. Ryan Sorote, News 5. Gipahibaw ni Cebu City Administrator Attorney Jose Marie Poblete nga nakatunol na sa ilang pasiunang hinabang ang siyudad sa Sugbo ngadto sa mga evacuees gikan sa Zamboanga City nga aniya karon sa Dakbayan. Mato ni Poblete nga gibisita kagahapon ang maong mga evacuees sa mga sakop sa DSWS kun Department of Social Welfare and Services. Giatagan sila og pagkaon ug banpang mga panginahanglan sama sa banig aron duna sila kahigdaan. Bisitahon sab sila sa mga sakop sa Cebu City Health Department aron ma-check up ang kondisyon sa ilang panglawas. Samtang nanawagan ang kagamhanan ngadto sa mga lumulupyo sa Dakbayan nga butmutabang sa evacuees sa pagdala lang sa ilang donasyon ngadto sa Cebu City Hall. Look for themselves the situation. Nya ganaan sila matag kung welcome na sad. Usa ka public consultation ang gi-organize sa National Youth Commission alang sa Students' Rights and Welfare Bill nga mas nailanga straw bill. Tungong sa balaod nun ang pagpanalikpod sa mga katungod sa mga tinunan hilabi na ang anaa sa college. Ang balaod nun nagmando nga dunay mga student councils ang matagtunghaan aron ang mga estudyante makasalmot sa policy making sa mga eskwelahan. Ubos sa maong balaod nun nagmando usab sa pagbutang og school publication o pagbutang og student representative sa mga school boards. So we want it increased from 15 to 17 to 18 to 25 years old. And then we know that there are also SK officials who bear the same family names as their mayors and governors. So we're referring to political dynasties. So we want to introduce an anti-political dynasty clause in our Sangguniang Kabataan. Top 10 taxpayers sa Dakbayan sa Mandaue gikan sa corporate, business ug individual taxpayers
gipasidunggan sa mga opisyales sa maong syudad. Uban ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez ang iyang mga konsihal sa pagtunol sa maong pasidungog. Tungod sa padayong paglambo sa maong syudad, wa nila kalimti ang mga negosyante nga mibubo og puhunan sa ilang lugar. Gipahibaw sa mayor nga mas daghan pa unyang mga building nga mobarog diha sa North Reclamation Area ug gipaabot ng daghan usab ang makatrabaho ini. Giklaro sa mayor nga hatagan nilag prioridad ang nga makatrabaho ang taga-Dakbayan sa Mandaue. Magbubuhis. Kay we all know nga ang buhis nga ilang ibayad is mo'y atong gigamit nga giuli ngadto sa agig serbisyo ngadto sa atong mga kaigsunan. Ug mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita karong adlaw. Biyernes, Pizza 27 sa Setyembre 2013. 89 kaadlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Ako si Frank Balilog Jr. Musunod ang Action Prime sa kauluhan. Ako si Georgia Herrera. Hangtod sa Lunes, dinis Aksyon Bisaya. Dilang kutob sa paghatod sa impormasyon o serbisyo. Tungod labaw pa sa balita, aksyon!